Pilitan. Panghatag og isda oy. Unsa mo na naglalambay? Naman mangisda ko isda mo. Gamay na lamang yung isda. Hello everyone. Hi. Hello everyone ako mga suki, ka mga gwapa. Asa man ang ahong isda? Oh. Ay. Ang akong isda, asa man? Patinguan na, patinguan. Kana, kanaog. Kanaog. Sila irain ako. Readers na rin na. Ay, kalendarya. Food park. Asa ko lang ilang to? Kalendarya. Man. Tumingga. Hi. Walang tumingga ni pare. Lang na, taga North ay nagpasinguan. Nakaladyo pa ba? Oy. Kaya pa siguro sa North. Sa Boulevard, natin pakapin. Janod. Ang gusto ni Janet Matit. Maulan eh? North na nito. Asa may mong anak? Ito, Janisa, na may kalo. Ay, good dapit ang mong anak ko eh. Ito na, nagdila. Ha, angkat-angkat to. Ay, the play. Ay, sus. Na, ano way kalo? May kalo lagi. Ako ko yung short eh, binaksan kaya yung short eh, gisol, Ya, tabubot na. Ya, api ng mga nanay o pared. Ang ikaw, makaling api. Oy, Api ng mga nanay. may na malakbo siya siya rin. Kanino, manok kanin. Bantog ra kay wow ng malit. La, ate ay. Narat na itong mga suki. Ang atong mga suki. Ano ba ito? Mga suki. Alam mo yung nuggets on chicken toy. Salibun mo niya para. Ayun, wait. Ayun, sa bilang. Pagkitsa na ka na eh. Kami po doon ba? Tingon siguro na kilo. Wala ka na ng pizza. Ah, bugas ni. Live show nanti. No, lagi ni. Asa ka sa kasapong bugas diha? Di na kana urang maajo na alay. Ay, nakdo, ang best friend nag-uban. Bijuhi ko, mapriso ka. Ay, kalaway! Ay!
Okay, bye. Prutas mo yung kuha di ay. Kalabasa. Oh, may kalabasa.